mangigsoon atong sawan ang sugilano ni Alma, wala muhatag sa iyang personal nga kahimtang. Wala sa muhatag sa iyang address. May hapon kang Alma ang atong sender ni ining tungura. Ang St. Paul College Bulacau, St. Paul College Mandawi, St. Paul College Eframo, Cebu City, nagtanyag sa mga kursong nursing, practical nursing, nursing aid, midwifery, complete education courses, complete computer courses, complete high school, elementary, kindergarten, ug nursery. Ang tuition affordable. St. Paul College dedicated to work-oriented education. Ang tuli sa Family Clinic Bulacau, Family Clinic Ramos, Dungan, sugod Marso, Lahos, Hunyo, pagdalag 200. Attention Metro Cebu North and South, attention Metro Cebu North and South. Ang St. Paul College sa Eframo, Cebu City, mubuka sa High School Department karong Hunyo, 2000 Gs. Entrance 500, binuwan nga tuition 600. Tawag sa dugang kasayuran. O karon Alma, nagtrabaho ka sa ospital sa adlaw. Dunay imong kauban sa ospital nga ginganlan og Ruby, janitor nga babae. Nakasuod ikaw Alma og si Ruby ang imong janitress. Ug nasayod ka sa sugilanon ni Ruby nga sa adlaw janitor siya sa ospital ug sa gabi video kay siya watcher hangtod magbuntag. Si Ruby mo pahuway lang gikan sa ospital o kadiyon. Dayon, mo patighog nga tos bidyukihan kay siya may mag-duty dito tibok gabi. Miabot sa kinabuhi ni Ruby si Inday. Kini si Inday may usa ka buk anak. Bata nga anak. Og si Inday ibilin niya ang iyang anak kang Ruby dito sa bidyukihan kay iyang pangitaon ang iyang bana nga suroy bagdoy kay drug addict. Gisubli-subli ni Inday ang pagbilin sa iyang anak ngadto ni Ruby. Hangtod usa kay gayon, gibilin ni Inday ang iyang anak ni Ruby ug wala na balika. Napugos si Ruby pag matuto sa bata. Wa man siya katultol, hain si Inday dapit. Wa mo tawag sa cellphone, wa mo pahibaw, wa mo suwat, hain siya. Busa si Ruby, napugos pagbuhi sa bata. Gigastuhan si Ruby, gigastuhan ni Ruby ang bata sa panahon ang bata masakit. Hurot-hurot ang kwarta ni Ruby tangod kay ang bata hubakon. Sa nagkagarabi na ang hubak sa bata, nakahukom si Ruby nga pabunyagan kay simbako kunog mamatay, Kristiyano na. Gipabunyagan ni Ruby ang anak ni Inday. Ang nga niya, John Denver. Ug naggamit ra ba sa bansago ni Ruby? Kay nakalimot man siya unsay bansago ni Inday nga inahan sa bata. Kini karon ang problema kay matud ni Ruby kung mubalik si Inday unsaon na lamang. Nga nahug naman sa balatian pagbati ug pagmahal ni Ruby ang bata. Karon do na narabay gipaminaw si Ruby nga sakit iyang kilid. Ug dali ra siyang kapuyon. Ang sakit ni Ruby kidney ug kanang iyang pagkapoy kuwang gid sa resistensya. Tibok adlaw mag-duty sa ospital mangnilhig. Tibok gabi magtuyok-tuyok adtong bidyukihan. Kinsa may makaagwantaan ng lawasa, matunas gayod. Kini ang kahimtang ni Ruby nga ang nag-asoy si Alma, iya ang taon kaning co-worker sa ospital. Si Alma, naluoy man kang Ruby, kay hurot-hurot man ang income ni Ruby. Paggastos sa kahimsog sa bata, kay lagi hubakon ang bata nga gibili ni Inday sa bidyukihan ug wala na balika. Pangutana, doktora unsaon man nga si Ruby mahimong legal nga inahan sa bata. Ang tubag, dili gyud kay adoption raman ang bugtong paagi. Nga si Ruby
makabaton og legal nga katungod sa bata. Apan ang adoption timan-an nga dili matigayon kung ang inahan sa bata dili mo pirma. Unya, anon man si Inday, hain karon maglibod suroy, kay ang bana ni Inday adik. So dili gid makabaton og katungod nga legal si Ruby sa maong bata. Ikaduhang pangutana, kung si Inday mo balik ug bawion ang bata, unsa may katungod ni Ruby? Ang tubag wala gyud. Zero balance. No right whatsoever. Walay katungod si Ruby, besa na lang usa ka piligo nga buhok sa bata. Kay wala siya legal personality. Apa sumpay pangutana. Dili ba makihan ni Ruby si Inday for abandonment? Ang tubag pwede, pero kapoy man ang abandonment kay iya namang gibalik ang bata. Wa say kwarta si Ruby. Gani na ana say sakit nga gihambin, sakit rabas kidney. Kay kana man yang kilid magpunay mut-mut. Ikatulong pangutana. Ang bata nagamit sa bansagon ni Ruby, dili ba kini problematic unya kung ang bata may eskwela na? Ang tubag problematic yun, kaya di man ang bata maka-present og birth certificate nga legal. Katapusang pangutana. Si Ruby karon luya kaayo kay gani bisan maglingkod makatuog man dayon. Abno na ba ning iyang kahimtang doktora? Ang tubag dili abno. Patig ra kana. Hulipan lang ng iyang lawas og paspasan naghatag ang vitamin, complete vitamin, maulian na. Ang kanang iyang kidney, damage na siguro na. Kay nga nung magpunay, magngutput ng iyang kilid. Wala ra ba siya magpa-urinalysis? Janitor ba sa hospital nga nung manggid sa modalik at pagpahiling sa ihi. Kini si Ruby, di kay inom og tubig. Kini si Ruby, magpunay gid nag-inom og soft drink. O kini si Ruby, hawas gud mo pang og mga mantikaon nga pagkaon. O hawod sa kaon og mga parat. Kinahanglan ra ba gini si Ruby og pagtagad sa doktor. Doktora, ingon ako ba doktora? Tagay ko pinpalbi? Pinpal. Ayo padas DWHP ha. Ingon ni ani, ako ngan, St. Paul College, Bulacau, Cebu City, kana ra. Pero sukipigid og sobre nga sinilyuhan, binutangan sa imungan. Kay kun way silyo, way pinpal. Kun way sobre, way pinpal. Kun way address, way pinpal. Timan-an, sobre, na ay imungan, ay imong address, na ay silyo. Timan-an na, kay na. Di na nako padas DWHP kay mawagtang. Kay mabuwag man ang suwat sa suliran. Kay ang suliran dalhon man na sa production, i-drama man na nila. Unya ang imong request for pinpal, mabilin. Mawa imong envelope, mawa imong address, mawa imong ngan. Diretso na lang iris Bulacau aron matigom diri sa akong sekretary. Akong pamayan. Kining bataa isurrender sa DSWD. Almaing na Ruby. B. Wa man jud tay katungod anang bataa. Mag heart attack naman lang gid ka unyag mo balik na to sa Inday kay mabawi man gid na ni Inday sa hingpit. Ato na lang ning isurrender ang bata sa DSWD aron atos ni Inday kwaa ang bata sa DSWD. Ikaduha. Kung si Ruby dili makumbinser nimo Alma, paybala siya nga sa panahon mo balik si Inday, magsugpa gayud siya si Ruby tungod sa dakong gugma ug kausik sa bata sa dugayng panahon nga iya kining gimatuto. Apan ang balaod klaro kaayo nga si Ruby wala gayoy katungod sa maong bata bisag usa ka lugas nga buhok. May nang klarohon na to Alma ba? Aron dili maglaom si Ruby sa bisan unsang matang sa kalipay. Ikatulo,
Pangitaon unta sa Inday sa bisan unsang paagi. Muadto sa pulis, muadto sa radio station, muadto sa telebisyon, i-flash ang picture ni Inday. Sa pamasin, nga naay nakailan ni Inday, ug mutakdo ang taytayan ngadto ni Ruby. Ikaupat, Alma naakas trabaho sa ospital. Si Ruby inyong janitor. Kuha siyag ihi, ipamalihog dito sa midtake. Pagsubay sa iyang ihi. Kaya ang sakit ni Ruby naagyud sa iyang kidney. Katapusan, sabot ta, Alma, ikaw ba nangayog pinpal? Si Ruby ba? Bisag kinsa. Ako ngan, St. Paul College, Bulacau, Cebu City, na ay imong sobre nga sinilyuhan, na ay imongan, na imong address. Kanara. Mga igsoon, salamat sa pagtubay sa tulumanon hangtod sa sunod sugilanon. Dinhi gyapon sa kining akong suliran. Gikan sa RMN Cebu Station DYHP Tatak RMN. Daghang salamat.